Hello guys, maayong buntag sa tanan mga OFW diya sa laing laing lugar. Yan sa laing lugar diya sa Nesod. Maayong buntag inyong tanan sa buong kalibutan. O karon guys, nag-update ako. Ang oras karon guys, alas 6:20 kapin. O karon bani ko ninyo kay magluto na sad ko guys, na sila yung lutoon guys. Kay gahapon nag-isda man ko gahapon guys, so nag-inunan man ko nga isda or pinaksiyawan nga isda. So naka-idea ko ganinang kadlaw nga magkuan lang ko guys, mag-champurado. Kay para di masayang ang katong inunan. Para lami kay kuan guys, pare sa champurado, lami anjo ko anak guys, gana kay kung kaon sa kong anak. And guys, para di masayang ang red rice, ako himong champurado. Tara guys. Rice kanan nila mo ganina na mahaw mi ganina sa kumbana para dili siya pool sumol magchampurado lang ko kay dugay na sa kuwa ka champurado guys. And palit ko tabliya dito sa skina guys, may gani na apay lingin guys katong nanginda jud tabliya kanang dinaghan bitaw guys, tag 100 pieces by pack kanang kuan man sirado pa man ang katon lang pikas nila akong ipalitan tulo ni kabuka 3 pieces siya nga tabliya nga lingin guys nya tagkuan siya guys kanang 15 ang usa 15, so 45 ako nabayran. And guys, abang lang kayo sa akong pagluto guys ha sa champurado guys. Tara nagkuan ako guys, nagandam na ko dako nga kalderin nya mo ni akong lutuan para dili siya bumawas man siya dili sa kayon dako man siya og kanang kuan dako man siya. Napadilain guys kanang gahapon gi-ari ko gahapon sa kuan sa ahintis, bagong ahintis sa napinta sa Nestle Philippines sa siya. So nagpaila siya diri nga siya moy kuan ahinti diri sa amo dapit. So nag-order na lang ko niya. Yan guys, ang akong gi-order gipunan na nako tong akong suwak ang gipalit pag kuan Domingo. Punan ako duha ka tay o nag-order sa kunya Nestle Chucky katong 180 ml, 5 lang ka buok. Yan ang sa guys ha, kay ang among rip di ra pa yung permit din magkuan mag-under on off lang ba kay kung nai-isod di madaot amo ni pandaron wala gani wala mga ikuan wala sa under. Yan guys ako nang ibutang sa kalderin nga na tubig para mabasa din siya ang kanon dali. Nang giyabutan nang guys. So, pilukin guys. Lami ko rin champurado. Nakisuwa sa inunan. At ako'y sobra dito kanina sa akong pamahaw. Sayang. Aso lang kayo isda ng pagmay guys no? Pagpagtan niyo magpupo paglaro ang buko. Tilokin guys, nakabibit guys, wala na tilot na guys. Dali ka na siya na kuhan guys, abungkag hindi na siya bahaw na kanon. Ganda na natong buting guys. Guys ako nang gikuan under ang buting ako nang tapupan ako na sa dala ko ng tubig guys. Tubig guys buat na lang ko mabukal. And guys sugod na tao anak chap sa Pilipino sa Gambia. Sorry guys, tabunan.
kanya pamahaw guys para buyag kay Temporado naman sa niya isda. Kami kinaisog pinirito unta. Pati sa isda. Sila ka upag kabuok. Kapamang ko'y bayranan sa buwan. Gamay na sa bayranan sa buwan niya. Magpata ko sigarilyo. Nahugdan ako maiti nga. Puti. Amo guys, comment lang katong mga sari-sari owner. Comment down below kung tagpila inyong sigarilyo din na inyong dapit inyong lugar. Ako sa kuan sa po kanang ahinti jud ko na jud ko ahinti. Every Friday to sila moari ang taga Maite GTI nya. Karon every Tuesday na lang usab akong schedule. Ako sa silang gibalibaran guys kay tungod sa matumal kay dis mo ba mingaw ka sa mga diri sa ano. Mingaw na kay kontinas una kusog kay kung Maite. Sa una daghan katuwa kay COVID sis daghan na ko guys kay kanang mga previous ba sa Maite kay daghan kay kung paon nga rin pagtag lima unom pa sa anak guys kay kusog kay kung Maite sa una daghan kay previous kaning sining katuwa sa Maite man ini panaksan kutsara nga dagko kan pangkuan guys kanang panghutin nga kutsara dagko siya nga kuan guys kutsara guys para dito akong gipusan kay maglisod man tag nga guys isa tong baba ginaanat tas gamay nga kutsara dagkoon to siya pag ginidor sa brutal lagi guys karon wala na kaayo tagsa na sila mo pagkapin kanang kuan ra kanang mumpalit kag duha ka rim kuan prihan kag upat kakaha nga Maite ana ra ila sa April katusang di kay kusog so na kusog mo to akong Maite puti sa una jud na then Maite puwa puli lang sa Maite puwa na si kusog na sa Maite puti na gibaliparan na sa ako sila guys wala sa ko nagkukukrin magpapalit na sa ko sa hotel kay mura sa presyo nila sa ako kay di ra ba baybag kung palit ko frame ra ba. So yan guys, kanang adlaw deron nga Tuesday guys. So kung Tuesday gani na sa una COVID katong bawal mo to mag-abli. So kay katong Tuesday sa una mo schedule sa una sa kuan sana. Gimando sa taga munisipyo ba kanang kuan sa among barangay kanang limpyo bitaw sa una sa katong COVID pa nya mo to na anad ang uban naninda diri kada Martes manirado sila. Burog ila na sa kung ano ka ng pahuway nila ba nga upana sa sila mga play bali. So yan guys kuha na sa nga tabliya guys naran mis atmong atbang guys sa una kin mapalit isa sa atbang namo kana atbang ng mga balay na pero karon di naman di wa na sila di hawa na sila kay wala na sila dito saman kuha na A4 og short. Yan guys, nabay Xerox guys. Usa man. Yan guys, kanang bag-o lang jud ko nag Xerox kay namay nautanan na Xerox ba mi ko. Xerox gyapon mi kina pa man among kon maayo pa man among sirukanan. Xerox man sa una guys kanang sa para kay pa mo guys among negosyo sa una katong year 2022 mteto so kuan papato na matay papa nag sige jud maayo jud among sirukan among friends at me nya mo bansa mi og picture guys ana usog jud kay among kuan guys sirukan sa una kay wala pa man kay nag negosyo diri Xerox ba nya karon guys so until October diya na namatay ang papa so kami kay kaduha lagi nga kamagwangan lima mi kabuok dan ako no so kuan ka nang samtang naghihaya akong papa diya sa pikas ba ito sa Panduyo kanang nagkuan mi diri tagsa na mi mga blik moto diya naghinay among sirukan guys kaya katuwang mong mga suki sa una nga magpa-Xerox magpa-print
ka-idea ang mga kuan kapahimos ang among like kompetensya guys nga kuan kapahimos sila dito ba nga kanang adto ang among mga sukit adto na sa ilang ngita na sa ilang kuan kay naman say paludan nasa mi paludan nga business guys na diha nya karon kay tan-aw nila si close pila ka semana 2 ka semana ba to tagsa lang kay maninda usay akong bana may maninda bipuli ra mi ko kay adto ra jud permi dito labanga jud mi dito mo na nga kanang hinay among kuan karon sirukanan kay kauna trace pa man to sa una karon may mahal kuan mo original mo na among kuan guys among printer man na siya guys nga da sirukan original man na siya ang kinahanglan di jud ka mo pataka og kanang palit og ink ba ato jud ka sa penson mo palit kay naigiputa agi kuan nila nga kinahanglan di jud ka mo palit og kanang mga fake nga ink kay daghang mang baligya sa online guys no nga fake nga ink nya sa kanang among sirukanan ng printer ani tiki guys muduol diri nya kanang kuan guys na mahal man kay tagtukapin depende sa color kay naman to siya color mahal kay sa na to 15 dito to 40 ana say mga tumong na muksin mga gamay mga to 35 ana maka discount ning anong kuan karon mo na nga amo nang gising ko among Xerox so, basta color nam say color guys kay nam ko ni color among printer guys karon hinay na guys kay nanamay katungtungan kon wala lagi ka update so nay namalit ug kon daghan na pang barato ron nga kanang Xerox ra guys ana nya ang bili sa online na tag 1,000 kapin ana ni tag 2,000 kapin nakapalit ni sila so kay kusog guys ipangita sa ilaha una nga kanang wala na kay ni kon sa mo adiri ba nangunong na mo Xerox kan busyo at dito na sila kay baratuhan man nila namuhal mo jud ang negosyo guys and guys na ibukal na siya guys kapit na siya kundi na nimo kayon mo awas na siya guys ako sa nang pa-stikihon ang kuan guys na magsinaw na bitaw iyang kuan iyang kanang ang bugas kana iyang kuan guys sinaw na siya ba kita kay na siya kunang tangan o tabiya sa ko kayo guys tapos ang ipunan og tubig guys kay ni hubas naman to siya guys para di mo dukot guys apit na mo tang ikaduha katulong na sa ta magkuan umot kining kuan guys no pure na tabiya guys no mahal sa lagi tag 15 na guys sa una tag Zay City yan yung kakang presyo guys ubos guys tara ang ikatulog guys tara may rasag kiwa mingaw na guys may pinata magcopyright sa sitasaw sa bayan tapang tukar og sinulong basig pista sa ilang lugar sa ilang probinsya mingaw patukar sinulong ano mang sinulong diri sa Cebu yung uban karon ko na pista gud no February na siya tukar man ani guys okay. Mag-close ba ng tindahan di sa atbang namo 1 man ilang baligya sa 146 sa IT ba sa kaha balik ko pan si Gadilio na dito sa ila di kay doon dito sa unahan nga wholesaler kay 147 man pero may ginansya na ko uban tag cheese tara ba ng may abot bilang gyapon kaya kaya kung ginansya natis mga 14 trees kaduhang ukay guys
vineyard guys, kining kalderin nga akong gigamit guys. Kalderin ni sa pinangga kining pusa ni kalderin sa akong mama guys, sa una sa purag gagmay pa tayo ani, purag elementary pa mi ani dito pa ni sa Mandawi sa una dito man nagpuyo sa Mandawi. Ibalin mi sa Kanduman sa kuan ba sa basak Mandawi diya mi sa may kanang pabrika bitaw sa chinilas guys, kanang sa King Wood asa na King Rubber. Oh ya guys, ya mi nagpuyo sa una guys. Iwaman ni nako guys kay sit man ni siya kay kinagamyat sa tong gituton ako sa kuan ba sa inunan nato na sa inato kagamya. Nanay dagko dako pa dito sa balay, wala na ko sa wami kay wala ko kabutangan. Kay wala lagi naguba na mong mga kabinet ba. Laing kaayo bayan sa mga insekto kanang mga ipos, kanang mga kuan sa usahan ni maglimpyo. Pintalan gito na ako. Magbalay jud sila dito mga som sagaran ang dimpaw ang som jud. Pati kay yuta nang diri klase kay ano daghang kay mga som, migas kana jud jud mahawa sa ni mo bugas sabon jud mahawa kay sa naisituha na akong kuan guys kay remembrance ako sa akong mama ba ako lang sinigamit kay nangalumping ng ganang iyang kuan boy ampi ako may suon dito kay nanggo sila mga bata ko namo koy kuan usara ma ko anak bukto na ako naggamit ani guys para maka-remember ko sa akong mama. Antik na guys, antik lang akal din. Kaya guys, sticky na siya, kubok na ang tubig. Sinaw na siya guys, lapit na siya, huwag lang gamay para mo sinaw. Lapit na. Ako na yung ibo-bo ron ang pantabiya. Ibo-bo dito sa kalderin guys ang tabiya. Yan guys, ako naman itong gibutang ang tabiya guys no. Dala ako nang giukay. Dala o, apa pa o, gamay. Kaya ako siya nalani, kay init makain. So yan guys, ako na ning timplahan og brown sugar. Guys, balik 1/4 lang kay gulat tingay guys no. Di lang kaya nato tamison, kay di ganun akong banang tamisan. Para guys, ako na ibutang 1/4 na brown sugar. Buat na ako guys. Ginahin ang champorado, comment down below. Sarap, yummy champorado. Oh, sus kalami, healthy pa jud kay red rice ang champorado, dili white rice, daghan kay carbohydrates. Okay guys, ngaon na ta guys, kuan suwat to na kong inuunan nga sobra na ko ganing kadlaw sa pamahaw. Mahom ko kanina, karon mamahaw kay apong kuron. Sige lang guys ay. Yan guys, kay gutom na sad guys. Abang nang kayo mamaya guys sa akong lutoon guys. Kasi magkuan ko, plano na ko guys kay napamukoy sobra last year, halin na bago mo to na ko napalit. So magpalit ko, magluto ko hot cake, mag-bake ko hot cake guys. Magsukad na ko guys. Sukad. Meron pa rin akong sukad guys ha. Wat-wat lang mo sa kaduha sukad guys. And guys, init pa kaya to sang pabugnawon guys. Ang inunan guys oh. Sobra. Kanang ikog ako ana nya kanang duha ka kuan sa akong tanang bana nya di siya ganay mamawag sayo gud. Siya
di siya wa si gana basta mamawag kayo. Dindi ra tingin sa sudan na. Mo ni request niya. Ako mapalaka ko na nang kog shampurado ko hurot ani. Shampurado na kung kanon. Guys, magsugod at tagkaon. Dala akong ibutangan og gatas guys, ag gamay nga parang sugar kay tabang ra gamay. Yan guys. Bugnaw naman ang shampurado. Hindi na siya makaon. Bani ko ninyo guys akong pagkaon ng shampurado. Maros sa dagat. Guys, tapos ni kayon guys, mikos lamig ang shampurado guys sa butangan og kanang gatas ba kira po dira swak sa usa nga gatas mutan lang ko sa perbar nga swak guys kay sa uban bagi na ibrag lain tambal asa ni okay ra jud kay natural ra jud kay yang kuan ba ya sa ita kain na guys. Kinamot ang tagay sa isda. Unaw sa to. Yummy. Guys, makaon tantan na ninyo champurado. Paborito na ko guys, usak anak. Champurado. Rito nga naumaan. Lami sa una ko guys dito pa mi sa Mandawi sa una buhi pa to akong mga lula dito akong aning lula nana ug aning lula juicing gaw juica natiman kami sa una guys limitary pa mi guys natiman jud kami sa tanan sa akong lula guys dito kalimot anak guys kon kami ra sa akong igsuon guys akong igsuon ako nindom na ako igsuon nga lalaki ako kay sa una katong namalin nami sa kuan kanduman sa may Basag Mandawi kanang kuan guys kanang ngawon mami sa among Mandawi no so ato dumi Mandawi bakasyon dumi sa Sabado Domingo or kanang kuan way class ato dumi mupuyo ang bakasyon di manon demi sa among lula guys nya sukaran demi kanon nya pwede ra sa katong kuan pa si Kwati guys sus lami ay bahugan na kasi nakasuway di karon guys taon na nga panahon pa sa kong kuan sa una sa kong tuiko nga kuan mga 80s lagi ana 80s 90s kung 80s ba nga mga kabatch na ako nga mamunti ginaon sa una ang tabiya nga ibahog dito nimo sa kanon nga bahaw or dili ka nga bahaw sa pag umilungag ana lamig kay suwa sa isda inunan mo jud na among paborito sa una sa akong isong laki kay dito mi sa una nagisag na nami sa kuan sa Basag naduoram sa tong kanduman dito unahan wa pa mi nagpa-eskwela dito nagkuan jud mi kanang katong giindol mi sa mama sa una dito nagpa-transfer jud mi dito balik sa Mandawi kay tuwa man to ko igagaw ako among mga igagaw nga kuan ba dito sa eskwela dito jud mi nag-eskwela silbi nagkuan ako mama nagkuha ra ka ng kasikol kita nga pagpinak nang soki ba nga kasikol binuwan lang bayaran ang bayad niya binuwan tingin to o siniman na ba to basta ano pa mo to hatid sundo mi to sa sikol guys ulit dito sa Mandawi ko sa Kakulula dimi kanan dimi sa ilang mga kon dito ba
Ngawon sa mga pagkaon dito. Champurado, sikwate, nalagay sa mga biskwit nga. Kahit pa sa una. Yan guys, nahurot na ang first batch guys. Magsukal sa gamay lang guys. Kaya usay ko ka nang madugay sa kaon ng champurado. Kabuhion sa ko guys. Hindi na ko palabi guys. Wala guys. Second batch. Ini champurado guys. Dali na tagot mabusog. Dali na sa ta. Promo. Kabuhion dahil kung ano. Hindi lang kaya umok na di mo kung ano guys. Yan guys, malapit na maubos guys. Second batch. Gamot naman siya, mabanot na ni cellphone. Gamay na naman sa ito. 2 ka uno na nabili nito. Para to sa akong anak. Yan, ubos na sila guys. Thank you Lord. Busog na ko sa akong iluto ng champurado. Salamat kayo sa grasya Lord. Salamat kayo sa tulong mo. So guys, welcome back to my channel again guys. Sa buong maghapon guys, kanina para hindi ako antukin, nakapag-decide ako nga hindi lang muna ako kasi marami parang champurado, hindi lang muna ako magluto ng guys, yung hotcake. Baka sa susunod na araw, yan guys. So ang pinagagawa ko kanina guys, hanggang ngayon alas 4 na kasi ngayon ang oras, bago lang ako natapos sa ko guys, naayos ko yung trapal namin guys dito guys, kasi tumutulo kasi dito kasi matagal na ito kasi marupok na ba, magkabok na guys, kaya yung mga may butas guys akong dublihan guys ba, trapal guys ba, yan guys. Guys, ito yung pinagagawa ko guys. Yan guys, yan. Nasira na kasi itong mga yung maliliit na ganito guys, nasisira na guys, kaya pinalitan ko ng bago guys. Kasi nanghingi ako sa ahinti ng Mighty guys. Meron ba silang yung luma na trapal guys, o yung maliit lang guys, o depende sa kanila kung anong ibibigay sa akin, basta mabigyan lang ako ng trapal. Tarpaulin bang tawag nito guys. Yan guys, pinagagawa ko guys, naayos ko guys, kasi para sa darating na tag-ulan, hindi na ako pag ako dito, maghugas ng pinggan, hindi na ako itong lababo namin guys, temporary lababo dito sa tindahan, kasi hindi malayo kasi yung kusina namin, nasa dulo. Kahit dito nagpalagay ko ng temporary lababo dito sa aking tsaka gripo sa aking akong bana guys, anong asawa guys.
Yan guys, oh, pinagtatali ko yan guys. Yan. Kina guys, hindi na ako maarawan, hindi na ako maulanan. Yan, inayos ko yan guys. Sira na kasi guys, oh. Yan, mga sira-sira na guys. Yan lang ang kaya ko guys. Kasi babae ako guys. Wala dito yung ko, buong maghapon, buong araw. Wala dito ang aking asawa. Kung bana. Yan. Nagtatali ko lang yan guys. Yan, pinatali ko. Yan, tali ko. Yan, ilagyan ko ng mga bagong tarpaulin. Tapos ito, natali ko rin. Yan. Yan, pinatali ko yan guys. Yan ang ko kanina. Gawa. Yan ang muna guys. Yan guys. Yan, tinanggal ko na yan guys. Nasisiran talaga yun. Oh. Yan ba. Babok na guys ba. Babok na. Ito guys. Yung tawag nito guys. Trapal na sako. Gawang sako guys. Yan guys. Katapon ko yan mamaya guys. Ayan guys. Nagpahinga na muna ako. Tapos ngayon ino-on ko yung pampainit guys. Yung hot doon sa dispenser namin guys. Pina-on ko kasi gusto kong mag-snack guys. Kasi naggutom ako guys Nagawa ko kanina guys. Ayos ng mga trapal. Yan guys. Pag-abang na kayo sa aking guys pag-snack guys. Yan lang muna guys Hello guys. Yan guys. Dumaan kasi nakita ko yung kapatid ko na babae, dumaan siya ngayon lang. Tapos magbili siya ng batong. So ang ibig sabihin niyan guys, guys, yung kasing pag guys, yung linggo tsaka yung paglinggo tsaka kanang Lunes, naghanap ako sa nagtitinda ng mga piskong gulay guys. Yan sa tabi lang namin, dyan lang sa may tabing daan. Yan lang guys. Tapos wala man siya guys. Gusto ko sanang bumili ng guys, ng palya or batong or yung guys, yung sitaw sa Tagalog. Yan, bibili sana ako guys kasi meron akong bunting baboy dito na matagal na yun nasa ref. Gusto kong ilagay natin sa akin pag nito guys. So ngayon napag-isipan ko nga pinagbibili ko yung kapatid ko guys. Akong ipapalit siya doon sa nagtitinda ng piskong gulay. Sabi ko sa kanya, pakibili naman ng ng piskong ampalaya kasi sabi niya maganda daw yung palaya guys. Anong bagong po guys ba. Yan guys. Ito guys, 20 ito guys. Sarap to guys kasi nito mapait guys. Naka-try na ako ng guys, last katong nakabili ako sa kanya guys. Nag-testing ko palit guys ba niya. Lamig yun guys. Yung mula na ako kadito sa asin, may tubig niya, ilay na ako ipugan. Guman, isa na ako itlog ra. Then katong liquid seasoning, asin, tsaka bitsit. Yan, sarap guys. Ang sarap-sarap talaga guys. Walang pait talaga guys. Hindi mapait yung ibang klase ng ampalaya guys, yung dark nga green, tapos maliit yung grano niya, group yung guys, mapait yung guys. Meron kasi ako nakita sa sa tagal na sa Facebook niya. Ako na yuto siyang gitimanan niya. Mo day pagpili sa palaya kanang dagko siya grano, dagko siya yan gagmay kay pait na siya. Pait kayo. Muna try ko guys, sakto jutong gi-advise sa Facebook guys. Yan guys, ang sarili guys kasi kain na naman ko ng palaya guys. Sarap-sarap nito guys. Ayan guys, magkain na tayo, mag-snack na tayo. Champurado guys, kaya kagit akong champurado dito sa Kaldirin nga dako darayay. So, walay sudan-sudan guys. Nga kurang ibugan gamay sa inunan. Para manimahong inunan guys. O dara, mainit na ko guys. Kapigatas. Pero gabi guys, ina ko magkapigatas, magkuan ako, magkatas ra. Mura yung tubig na. Snack guys. Bago lang ko nagtawag sa messenger guys, akong video call ko guys, akong bana. Nya.
May anak ko sa oras sa mga akong anak. Out na day, 4:30 naman day. Wala ko tataos oras eh. Kanina, naging nga ako. Juan, ayaw sa trapal dito ba? Yeah. Garan dyan na ako. Okay, maglaban naman sa pag magdagan kayo. Tingob. Kain tayo guys. Snacks na ha. Ayun guys, malapit na maubos guys. Pauman ani guys, iwa ko ni ang palaya guys. Luto na ko. Guys, so good na ako. Agilibiwan na ako guys. Nadara, iwa na ko. Ano ko yung mga iniwa guys. Sustansyang ulam pa hapunan guys. Yan ang mga gilgabitis diya. Kain kayo nito guys. Kumain kayo nito guys. Maluto kayo ng ampalaya. Ginisang ampalaya guys. Baka nag-itlog. Sin guys. Guys, ako sa ning humulan. Ayun guys. Mga 5 minutes guys. Kayo mo sa tubig na may asin guys. Kung sa ito gamay. Kumani kung imo ding i-drain ng water guys. Waan ni siya sa water, sa tubig. 5 minutes at tatauran guys na guys, samtang imulan tog asin guys ang palaya maghiwa sa taglamas kaya ang lamok guys eh lamok na guys kusang mag-ama guys padung na sa to dire na traffic ron sakto sad nigluto na ko ani padung na sa tos dito. Uy, may sira to. Sayang. Sana kay buhaton guys na dali na kayong oras pero wag kay buhaton gaya just oras guys hindi na kay idea ko atong kuan iliyok na ko ang mga trampal kay kuan ba sige hangin patupad ang trampal na mangdihok sa ang mga kahoy nga wala higti tagakan niya ta kuyaw kayo pero managiwa guys ang lamas ahos sa kumbay. Then ato na i-prepare ang lutuanan guys. Yan guys, nagkuha ako sa kaitlog guys. Mura niya akong isubak o sagol. Subak. Yan. Nangampi ng itlogan guys. Kung nantang atong itlog guys, hindi naurot na sa itlog
buok. Wala. Diba? Timplahan na nila ako guys. Ang bitsin to dito. Kuha pa dito sa bitsin. Darang bitsin ako na nakuha. Sudra na natong luto guys. Ini-i-drain ang tubig guys sa ampalaya. Kaya sudra na natong luto guys. Guys, kitakang na ako ang kaha guys. Dayon ako nang ibutang ang mantika. Na init na ni siya guys. Ready na ni siya ibutang ang ahos ng Bombay guys. Guys, ako nang ibutang ang ahos ng Bombay. Isa na nako. Wow, ang bango-bango. Mag-inisang ampalaya para sa hapunan sa panihapon. Healthy sa to guys. Ako ang ampalaya guys. Wow. Bango. Atong mga diabetes, kauna mo ani, pagluto na mo ani, kanang sa wala. Sa ko gasto sa maintenance. Ato na ning timplahan guys ha. Kukuan guys, black pepper gamay o bitsin. Ano lang asin guys, kaya tapik nana ba ni asin kasi kaparas nilang secret seasoning. Tayo na sa nato. Kamunan sa human. 5 to 10 minutes. Maluto din mayo ang palila. Kuwahira ng itlog guys. Ayan guys. Asin gamay guys. Kayo nagbalik. Ilawan sa nato guys. Buo gamay. Huwang pasapan guys, isa. Ilagay ko na yung itlog guys. Ito na tayo guys. Tapos na natin balik. Luto na guys. 2 minutes. Yan guys. Luto na guys. Maho ng itlog. Yan. Nanami sudan panihapon guys. Salamat Lord. Ayan guys. Tapos na ko sa kuan pagluto ng ginisang ampalaya guys. Hantod dili na lang kutob guys. Salamat kay sa pagtanaw guys sukat kanina guys hantod karon. Salamat kay sa pagtanaw guys ninyo. Salamat kay tanan niyo guys. God bless you all guys. Thank you for watching. Bye bye.